karsada naman to. Ingon jud ko nga asa naman mi taon, asa naman mi karon. Luoy kay mga abitahan na lang ni mga bata luoy kayo. Makaluluoy gud sila tan-awon. Hello, blessed day saints. Sa ani nga video mga kaigsuonan inyong masaksihan ang atong igsuon nga PWD sila. But you know, ang gugma gyud sa Ginoo gipaabot gyud sa ilang mga kinabuhi. Hangtod nga niabot sa time mga kaigsuonan nga gidala sila sa Dios sa family sa SOJC, and then praise be to God nga naay mga pagtandog sa kasing-kasing sa atong mga kaigsuonan nga mahimong matabangan sa sila. So sa paagi nga isay-isay sa atong mga kaigsuonan karon. So God bless atong iuna karon atong igsuon nga si Sis Ninia. Hello everyone, ako si Ninia. Usa ko sa nakaila nila ni sa family sa duha ka blind no, sila si Don Ace o si Lucy. Nakita mi gawa sa akong tigitrabahuan, and then so katong nga time is nakita jud nako ug unsa ang ilahang kalisod ug unsa ang ilahang sitwasyon, which is nasa sila tulo ka buok mga anak, mga gagmay pa jud kaayo, and then silang duha is both blind. So sa ako ang hunahuna lisod jud kaayo sila. Then ako silang gipangutana ato nga time, and then I think mga May, last week of May, may nagkakitaay nila dito sa akong gitrabahuan, and then pagawas na ko nakita nako sila, and then nangita sila nangayo sila og tabang, which is nangayo sila og balay shelter gyud. Mamauli na unta sila, and then nabati nako ang tingog sa ni Lucy nga asa naman ni Ani, asa mi og katulgan na yung mga batang gagmay. Ang mga edad sa ilang mga anak is gagmay pa jud, 6 months ang kamanghuran, 3 years old, and then the 6 years old. So mo to nga kanang mura jud og gikumutang kasing-kasing, og kanang murag sa ako asang hunahuna di sad ko katulog kung dili jud nako makoy buhaton. So mo to nga panahon nga ni contact ko sa akong mama, which is kanang lisod sad sa amo ang kanang kuan pod ang among balay dili sa Judnica ug butang ka lang igo. So ni contact ko sa akong mama kay naa sila space pod sa ilahang panimalay. So glory to God kay si mama ni sugot. So mo to ang kuan jud ang first nga balik sign nga akong pangay sa Ginoo, if ever mo sugot lang akong mama, which is this is from the Lord yun. So mo to nga ni kuyog amo silang gipasakay sa tricycle, gikuha na mo sila, and then mo to nga ako silang gidala sa balay sa akong mama. Og dito nga nahinabi na mo sila kung unsa kalisod ilahang kinabuhi. So kanang dito jud nako nakita kay do kay lain magid og kapansanan ang mga tao, but ang kani jud ang kaning blind mo pinakalisod sa tanan, din both pagid sila ginapag sila mga anak. So mao to nga nakuha nako ang ilahang story kung anong na ing ato ang ilahang himutangan do kanang bisag blind sila, naa sila skills, naa sila kamahuan, but nalang jud mga sitwasyon nga dili jud nila control, dahil mga sitwasyon nga wala nila damhang mahitabo sa ilaha nga naglisod jud sila ato nga time. Salamat sa Ginoo nga nangayo sad ko og tabang sa mga kaigsuonan sa simbahan, na kahibalo ko nga ginagamit sa Ginoo sa kaning gitawag og kanang cheerful giver. So daghan ang mga cheerful givers sa church nga nagpaabot sad sa ilahang tabang og diha-dayon na nangabot nga tabang no, especially sa mga kauban nako sa church sa SOGC, and then mo to nga invite na mo sila sa church, and glory to God ganahan sad sila nga mga lagad sa Ginoo no. So bisan unsa pa may mahitabo sa tong kinabuhi, basta wa tay laing gadang pa jud ang buhing Dios ra yun. So mo to nga naabot sila sa church, and then daghan pa mga kaigsuonan nga nagpaabot sa ilahang mga tabang. Ako di ay si Auntie Venus, mama ko ni Ninia, katong giduulan sa duha ka anak. Kanang pagtawag niya sa ako ingon day siya nga ma, doon na diri may mga tabanganan ma kuan ni siya ma, ngari ni siya diri sa City Hall nangay tabang.
Unya Lunis pa man sila mamatagaan og liti mo na nga mawagid sila kapuy-an. Nga naghigda lang in taon ni sila sa kalsada luoy kay man ay tulo ka anak. So ako pa diri nga naminaw mura ko gisakitan ba mura ba ningkumot ang akong kasing-kasing nga kita kanang pasakala na siya kay sa pagkatinuod lang kami naami diri sa bukid nagpuyo nagpayag lang mi og trapal pero para lang nako ukira kun adto sila sa balay total wala man pud mi pasagdi sa Ginoo bisan tuod og mantinir lang pero nakahigda man nakatug man ikumpara rin taon sa iyang giingon nga naa taon ni sila sa kuan kanang karsada lang ba mga tuog sa daplin moto nga ang akong kasing-kasing murag gikumot taghunahuna ko unsa ka gyud ni pormaan ni nila nga kanang kaluoy ba managtiayon unya pareha sila mo na blind unya na mga anak naluy kayo niya mo to nga ni umas niya nga kay Friday to siya nagtawag nako ingin siya nga ika Monday tagaan na sila pamliti so mo to nga gidani niya anang gabi una dayon gyud anang hapon na diha na sila makatulog sa amoa gani naara sila sa sala natulog kay ang amo pong balay Daray kwarto na nangako anak dag ato apod ang kwarto diha sila sa sala ipakatulog namo karon pagka Lunes na sa sige ng pangutana sa akong bana unsay asa sila padung so moto ningon siya nga ato sila Mindanao gami wala na sila yung mga kontak kuna nga murag nabalaka pod minya nagtan-aw akong bana naghunahuna nga igabot ninyo didto unsa may inyo ha didto nga kanang unsa may inyo panginabuhian mutuling nga wala pod no ya ang ato lang gikabalakan namon kabalakan wala sila kontak dito sa Mindanao ya manglakaw sila no nga kanang inana ilang kahimtang bisan gani kita no maghunahuna tag inana ilang kahimtang maghunahuna gyud nga lisod mo to nga igi klaro sa akong bana kun unsay inyo ha pagkahimtang kun moadto mo didto mo to nagpadayag si Don nga wa pud sila kasiguruhan sa ilang pag-adto mo to ang akong bana ning kuan siya ning suggest siya nga do na may yuta nga gihatag pud sa Ginoo mo to iyang i-share pod nga pwede mo adto pod lang puyo kay ug mao naman lang na nga ang inyong pag-adto sa Mindanao wala pay kasiguruhan gani wala may mga kontak anhin na lang madire kay kun kita mga lagad ta sa Ginoo magmatinud-anon ta sa Ginoo dili gyud mahitabo nga kita pasagdaan sa Ginoo so mo gina ang among gikuptan so niya sila ron sa amo na lang pud silang giisip nga among anak kay sa pagkatinuod salamat sa Ginoo gitagaan mi daghang anak gipunan pagyud mi sa Ginoo salamat gyud sa Ginoo nga pinangga gyud kay mi niya grabe gyud pero mo ni siya no nga dako jud kay grabe makaingon gyud ta nga ang Ginoo gyud mo nagkanang naghanay ani nila kay sa pagkakaron ni naman gyud sila nagapuyo naman gyud sila balay nga gihatag pud sa Ginoo sila ha. Hello mga kaigsuonan, ako si Eden Mercury Las 12 sa FB Paas Lamerx. Pagsimba yun ako sa amo simbahan sa SOJC. Ako na siya nakita, nga motong nangutana ko kang ninya nga day kinsa man ni siya day moto ningos ninya nga. Mo nag istorya niya o si kaagi kanang nabot sa ilaha. Moto nga ako ginas ninya nga kaloy po day no nya sige lang day ato nya ning kanan day bas manguan ko vlogger nga makatabang sa ilaha oto nga naamang koy kay amiga nga iyang mama napahimuan pero lahi to sa dili vlogger kanang foundation ba oto ning ko sa Jian nga day Jian pasig mubalik to diha day ang katong sa kanang foundation sa mga doktor ikuan yun ako niya siyang gipicturan sila badagasawa day patabangin ni day sa unang basimwaring ka June ana mo to nga pagkuan na to hapit naman na mahumang June
to nga pagsimpa na po na ko balik, ako gi siyang videohan ba siya kay ilagay ko ako siyang video na ay kaugingan nga pagkuan kang Serene. Wala pa wala pa dito sa nako siyang video ning kuan ko nagsige ko sa FB. Nakuan na ako nagyan ako ang kuan ni Serene Ose. Ning comment ko nga, sir, unta imon matabangan magtiayon nga puta diri sa lapas. Yung man jud siya wala ba murag ba siguro mabasa makuan gyud niya makit mo to pagsimba ako siyang videohan to pag video pag uli na ko sa balay ako gyud gi kuan jud ako gisend jud ako kang Serene Ose nga sermon ni sila magdiayon nga buta unta imo ni sila mapahimuag balay kay luoy jud kaayo as of now naani sila ro sa balay sa ko ang maguwang pero ang bali po sa ko maguwang kanang gamay lang yun lang nako kay naapil nakapod na tumpag pud pagkalit sa linog inaton ta sir nga emos lang matabangan kay ni jud nilang balay but mga aura ang kuan ning kuan siya ning reply ba nga asa dapit sa ako sa lapas sa asa lapas kay dako sa lapas ko kuan si sapa niya dili ko nuna si sapa na burag purok naman day nga nila di mo to pagka next day ato ako na nakuha namin ning chat si Serene ko nga ila ko nuad tuon nakakuan day ko iyang gisend sa kuan katong video nga giadto siya sa kuan eskwelahan ito pasalamat jud ko sa Ginoo grabe gyud kay di kay ngong si Serene nga daghan kay kuno message sa ilaha pero di kuno kay nila makuandayon ba di ko nga pagkuan pagbuot siguro na gyud sa Ginoo sir nga makuan lang jud nimo mauna sila kay murag kini sila nanginahanglan jud sila balay mo lang to basta mao na nagkuan daghan kay salamat Lord kay imong tabang nga hatag sa magtiayon. Thank you Serene Ose. So, praise be to God, saints. Nadungog ninyo ang mga uban na itong mga kaigsuonan nga gigamit sa Ginoo aron nga mahimong maplastar gyud ang atong mga kaigsuonan. Mo ni si Sister Lucy, then mo ni si Brother Don Ace, mo ni itong mga kaigsuonan nga dili sila kita makaisan blind. Si Don gamay Don no? Gamay nga makita niya. Then si Lucy gyud is fully gyud nga dili gyud siya makakita. Then naa sila ay tulo ka mga anak nga gagmay pa gyud. So ato silang paminawon kung unsa pod ang gilahang istorya pod sa before sila nga naabot diri nga dapit nga diin panalanginan sa Ginoo balay ako'y hatag sa ikaw muna ka Don. Ikaw may nagtrabaho. Mayong adlaw o gabi sa tanan sa kung istorya sa wa pa mi dinhi kami kiti nila ni Ma'am Ninya ang maging istorya sa mong ginabuhi nga sa actually libre jud ko kuan libre mi balay wala mi abang wala mi tanan kaang among kuan na lang kaon trabaho ko sa Cebu City naadyo ko kuan libre kami tanan wala kami problema naadyo ko usa ka butang usa unta ako sa may biktima pero nilikay ko maski pili na ko na atimanon ang akong pamilya akong giunungan akong pamilya wa na ko laing kapaingnan oto nagpakilimos mi sa kadalanan diya sa bagsakan sa carbon nami diha so gusto mi diha nangayo mi usa ka tabang pero oto nagitan mi ni Ma'am Ninya sa iyang gitrabahoan kita mi dito kay nangayo kong tabang antod niya nabalaka jud ko atong adlaw gyud kay papawaon naman gid mi diha na ang tagiya sa balay papawaon na mi kay actually pabalikon gid ako trabaho pabalikon gid unta ko luyo sa akong paglikay nila pabalikon jud ko kaya ako nagdumili ko mas gipili na ko akong pamilya ang gugman ako sa akong asawa, gugman ako sa akong mga anak, gigugman ako sila. So giuna na ako sila. Antod kilimos mis kadalanan, antod karon nga nakabaton mi og Pinoy anan nga among gipangayos Ginoo among giampo.
Kay usa ka butang lang akong gihangyo sa Ginoo. Lord, kung imo man lang galing kung ipatumpawak sa kadautan, kuhaan na lang ko. Kuhaan na lang gyud ko. Kutob na lang sa akong mahimo, apil akong pamilya. Kay dili ko buot nga magsudlong ko ug ang akong pamilya nga nay usa ka butang nga makadaot. Na usay nagmahay ko sa Ginoo. Lord, asa naman ka? Gikapoy na mi, gikapoy na ko. Asa na ka? Kayo ko sa mga gulingon na. Pero natuo ko, nawa ko dungga sa Ginoo. Naggamit din siya tao nga sarang makatabang sa mua. So mao ni karon nga ningon ani nami pinoy-anan. So giplasta sa Ginoo tanan. Kay mas ipili man ako ang mawad-an kog trabaho. Tuloy na magi daghan man jud koy trabaho nga masudlan, pero kung ako ni silang biyaan makaluluoy sila. Kung ako silang biyaan makaluluoy. Muto ako silang giunungan, wala may laing kapaingnan, nagpakilimos mis kadalanan. So mo ni nitabo sa mong kinabuhi. Mayong adlaw, mayong gabi. May buntag o sa atong tanan sa atong tanan dire o sa tan-aw sa sa video. O nalipay mi tungod kay di ko mag-expect nga maabot mi diri. Sa Pormero gyud. Mo na siya, ang iyang istorya sakto gina siya. Dito mi sa Gairan hangtod nga nawad-an na siya trabaho kay tungod lagi nagdikay siya. Hangtod nga tungod sa pagmahal niya sa amoa, pamilya, nawad-an siya amigo, tanan niya, wala siya trabaho. Para gipatigitantang gito sa amo. O hantod nga naabot mi diri sa nakitaan mi ni Ma'am Ninya dito sa iyang trabahoan. Kani adto man mi dito kana ngayon mig tabang. Salamat mi sa Ginoo kay ipadala gid siya sa Ginoo nga aron matabangan mi gani tigid niya makaya nga makita mi niya nga kasada na matug. Ingon jud ko nga asa naman mi taon, asa naman mi karon. Luoy kayo mga abitahan na lang ni mga bata, luoy kayo. Makaluluoy gud sila tan-awon kung sa kasada mahigda. Sige na og hilatin ko. Lord, tabangin ni asa na ka meron. Mo to ingon ko ni Ma'am nga, Ma'am, kabangin taon ni Ma'am, asa na ka meron Ma'am no? Asa na sa restaurant may ba ko. Asa na ka may puyo no? Mo to nabala kasi hindi niya siguro di niya makaya sa iyang konsensya makita sa kuha no? Maluoy mo sa mga bata. Mo to nga siya gid ang gipada sa Ginoo aron matabangan niya. O pag abot na mo dire, lipay sad mi tungod kay pag abot na ko sa simbahan nila Ma'am Ninya, pastor, nakita mi ni Ma'am Mercury, nakita gid mi ni Ma'am Mercury nga nadungog gid niya nga sa iya nadungog gid niya ka Ma'am Ninya nga lisod kayo mi kapuy-an kana nanginahanglan gid mi ba kay kami gyud kadindi na man gid mi god. Pero salamat mi sa Ginoo kay or salamat ko sa nitabang gid namo ni unang-una si Ma'am Ninya, iyang mama si Ma'am Venus, ilatanan mga igsoon pinangga gid kay Manila o kuan kitang tanan nalipay tungod kay isan kami ani wa may magtuo nga maabot mi diri kanang gidagid mis Ginoo diri ba nagitaw yang gipada aron tabangan mi o nalipay mi tungod kay nahatagan na gid sa among katumanan nga makapuyo mi kanang amoa gid ba kapuy-an bag-ong Pinoy-anan sa tabang sa Ginoo tabangan gid taon o
Dako gyud ko pasalamat sa unang-una sa Ginoo, ikaduha sa tatong tanan o ang pinaka special ang mga buhos family. Especially kang Ma'am Ninya o kang Ma'am Venus nga naagi sila tabang. Sa Rene Osi, thank you sa pag-help sa mo pagtabang sa mong kapuy-an balay. O salamat sa tanan o mayong gabi. So, praise the Lord, saints. Sa moto ang istorya nila Don Ace o ang istorya sa journey nga nung naabot sila din nga naay gipanggamit gyud ang Ginoo aron nga mahimo gyud nga mahatagan sila og shelter, and dili lang shelter mga kaigsuonan, anapoy mga ibang paabot nga mga tabang sab aron sa makakaon sab sila. And kanisan sila napo ni sila gyud mga skills, no? Kabalo ni sila mo massage, kabalo ni sila mo hilot. So sa mga duol dinhi sa Bugo, sa Banban makaigsuon na makita niyo sila dinhi sa Banban. Kung gusto mo magpa-massage, pwede mo nga mo anhidere or magpa-appointment or set og schedule aron nga makapamassage mo. Pwede ra gyud kaayo mga kaigsuonan. And sa mga katawan sa nato din nga gusto po mo paabot og tabang sa maong pamilya mga kaigsuonan, especially nga karon wala pa gyud sila source of income, like kana lang kung naay magpa-massage dayon ang mga naibata sila nga nag-eskwela na pod. And then kanilang gamit karon is solar. Then if naamoy mga paghigugma sa paghatag mga kaigsuonan, pwede mo makapaabot og tabang alang sa ato ang pamilya usab nga nagkinahanglan. So muna ang Dios magpanalangin sa matag usa sa tanan nga mga nagpuga, sa tanan nga mga nagpagamit aron nga masangkapan ang atong mga kaigsuonan kay usa ni sa kabahin sa tuong pagpangalagad sa Ginoo nga anagi pagtinabangay sa matag usa, ilabi na sa mga unable gyud. So munang saints, padayon lang kita sa pagpangalagad sa buhi nga Dios, kay bisan unsa pa man ang mga pagsulay nga moabot sa atong mga kinabuhi, naa gitay Dios nga kasangpitan, kasaligan nga mohatag gyud sa atong mga pagpanginahanglan. So, sama sa sitwasyon nila Don Ace nga nangayo sila sa Dios. So, despite si Don Ace nakapangutanag siya asa na gyud ka Lord, pero ang Ginoo dahil sa hilom ana siya mga pamaagi alang sila magkinabuhi ug mausab diha kaninyo. Padayon ta mo salig sa atong buhi nga Dios, kay buhi siya nga angayan natong simbahon ug alagaran ug i-acknowledge sa tanan natong mga nahiaguman sa kinabuhi. Dalaygon ng Dios sa walay katapusan, ang Dios matuboy sa tanang panahon ug sa tanang higayon. God bless everyone. Peace. See you sa next video. Bye bye.